Higala, kumusta? Niluog ang gibuhat sa mga insik batok sa atong kasundaluhan sa West Philippine Sea nga din gitumban o giatakan ang atong katungod sa kaugalingong tugkaran. Huyang kayo ang atong armadong kusog o igo lang kita sa pagprotesta o pagpangagot sa atong mga ngipon. Mao kini ang resulta sa pagbalitok ni Marcos Jr. sa iyang foreign policy o pagdapig sa mga Amerikano. Dili sulbad ang gira o gangay nga ipaagi sa diplomasya. Apan kinahanglan usab ang atong gobyerno mugahin og igo nga salapi aron sa pagpauswag ug pagpaligon sa armadong kusog aron makasugakod kita sa mga hulga ni bisan kinsang nasod ug dili lang kutob sa paghilak ug pagduko sa atong mga ulo. Daghang salamat.